Puso. Ako isang puso, Tets. Maak, buhay pa. Mamak. Mamak. Mamak siya. Buhay pa. Buhay pa ako. Oh? Dito kami ngayon sa kanya ng Tuna. Oh, grabe na ko tol. Umaga na kami nasampahan. Okay. Wala naman. Wala naman. Nakachamba din kami sa pangatlong gabi namin. Ang pamalawa yan, dam. Ayun o, nandyan. Ito, batak mo ito. Abutin niya nito. Ang gabi na to. Nandyan ang tuna. Nandyan ang tuna, guys. Ito. Okay. Sige, ito na. Sige, kabi. Yeah. Nandyan ang tuna. Ayan na. Pamalo. Ayan na. Ito, tagak. Lumalaban. Kuha pa sa piniya. Lumalaban siya, oh. Ayun, di na siya lumaban. Sambaw. Okay. Dito mo sambaw. Salamat, Lord. Alas yan. Wow. Maliit. Pero malaman. Marintahan, sakto. Idala kaming timbangan. Diyan, talas dyan. Blood ka Dawe niya. Tail mo ka, boy, ah. Wow. Kalaki niya. So, ayun pa yung dalawang big tang, oh. Nandun, malayo. Hindi makita dito kasi malayo. Hinihimas niya para daw makahuli siya mamaya. Hinihimas yung matang. Kabiguan niya. Mga kapit. Wow. Ismail muna dyan. Ang puso daw. Ang puso. Ang puso ng pag-ibig. Wow, kalaki. Lampay yun eh. Lampay yun. Lukit deh. Tidak lampay yun eh. Guna rin sa inyo. Siya. Kalaki-laki niya. Uy, tsuntahan nga. Ayan na. Ganso. Kray. Ayan na. Bunali. Bunali. Tiging palisod kita. Kana ka bromansa ha. Salamat to. Wait it. Damay. Tets. Ayan na. Damay. Bantaan lang kayo sa guna eh.
sa isintahan. Kita ko ba to? Panit-panit ako mo? Liit mo, yapang-yapang mo. Hambog, tet. Hambog. Nabega, magkaya, bumurusak mo na. Sintahan. Kamot. Sumba ka, tet? Rintahan lang dito. Sumba ka. Rintahan lang dito. Ay. Kagamay-gamay, unsa? Guys, hambog. Ay, kung naging tao, oh. Bakbakan. Bakbakan. Sumba ka na, tet. Kaya, usahan ta. Kamot. Puso. Ito ko isang puso, tet. Ay. Maak, boy pa. Mamak. Mamak. Mamak siya. Boy pa. Boy, pa ako. Oh? Duh. Boy ba? Nakasumba ka? Ngayon, puntahan lang kayo eh. Puntahan. 50 yan. Ako na nga sa isa. Mga sobrang lang ko rin Kami lang puso.